Maayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Jesus Christ, no. Magbasa kita sa gikan sa Biblia sa Isaiah 63 ngadto sa 65. Nag-ingon ang Ginoo, ipapatay ko kamo pinaagis sa espada o wala gayoy makaikyas kaninyo tungod kay sa dihang gitawag ko kamo wala kamo mutubag, sa dihang misulti ako wala kamo mamati. Gibuhat tinuon ninyo ang dautan o gipili ang wala ko kahimuti. Busa miingon ang Ginoong Diyos, ang akong mga alagad buhong sa pagkaon apan kamo gutumon. Magtagbaw sila sa ilimnon apan kamo uhawon.